صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Balasan wallah agi gaya muritan watau segi gaya peti ini segi Quran. Nah kebubayan akan na sadetan o kati ulim. Sadetan o kati ulim na betian tanu sa suratul Ikhlas. Sumiyang awawapatar kita no na ayaman na naging imam yun. Ida pati yung naging imam yun na salud mo urun. Dun yan dun na surindir na yung diwaya. Taman ina ko isa para sa kapsimbing mga masjid. Na magitibagat ubadi ka simbing yung masjid yun. Kaya manan yan na sa detanong kapuun na iuman tano sa kutuwa kiyabot diya sa Quran na watatanwaya na ayatan ukiran dun sadaqah abati yang tanu siraja 10 bisa suratul Ikhlas nama pasad na ipanglitan usiran sadaqah panay siran dun paka surga inu Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وما تلوناه من آياتك الكريمة هدية بالغة إلى أرواح أقربائنا الذين سبقونا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وما تلوناه من كتابك الكريم هدية بالغة إلى الروح حجي عبد الفتاح يا أرحم الراحمين، وهي إمامنا في هذه المكان يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين. الحمد لله رب العالمين. Gitu ni alhamdulillah tan wagi ketua kini dulu tan sagi ketua mami yang awak patar kita nu ka kebu usi din mata guna dia kena kehitung angkai kada kelam ya wapat terkanu oi yang mana dia pegni ko wallah pala palesiran pakadayaan wallah si ko mga bubairan oi yang mana lagi ang kay imam tanong asong pakat lagi mo tapitir wakana sunjuk yang pasal usich na dia unya imbitira ya tingin na guru may tubuman na nakitimba ba ako kung mga sundaro. Yan ay ito. Nati adiran pag-simbayan na maskite na di ang kabayaw di makatirawi so mga diyo mga ganun. Na miyan yata ang natigin na ron ako din masahid sa kipanilig na. Hirap ko pigiran ano to akini kaya tokoy ko sa kaya wapatian na yan na miya pigiran na sa kanan. Oo, sa kanan ni mala miya pigiran. Nanalimu Allah ka adna wa sa ina miligan natin sa dunia ang kapakaya misari darurong masyukwa galabagian na anda ng mga pipian yan nga iya kapagintaw sa dunia napalapalitan ng matawa ay pinaka mala ipangkatan sa dunia na ulama. Dan napiyaguna na mala ipangkatan sa dunia. Kanya pati niyo man naging buto katir o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayang katir o Rasulullah na tigyan na ma min mu'min yahzunu bi mauti alimin illa kataballahu ta'ala lahu sawaba alfa-alim alfa-shahid. Yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nasad sa mu'min atigu Nabi amin buku iyan akia patay ulama. Beliau kada dipati dia enggak iya imam yun na ulama ini. Abang bisa ke imam makna ulama. Ha? Napababati apan sa Quran. Allahu Akbar. Subhanallah. Dan natibu Nabi yang mukmin amin buku iyan akia patay sakatawa alim sakatawa ulama. Inon talaga yung kutakia pakam buku iyan kinim buku niyan sang kutwa ulama amya wapat na ayamanan yan na isurat wallah aya imbalasun wallah nasu imbalas ko sanggibu alim agus sanggibu amya syahid. Yung kaya pakanda marakan ka
Ito na, miyakang buku kan sa giwapating na. Apya sa kan na miyakas gido ko sa geto bay ko. E apan sa kano, sa kanipira din yan ni Servisyon na dapat na mabubaling sa inyo dia, ganyan dito ka na eh. Ganyan nilulot. Sa rin siya tawa, tigo nabi ang mu'min, ayahzun. Ay mana niya na minda Maria na akal na bumimbu ko iyan so kaya patay sa katawa alim na isuratu wallah bagian yan bala sa mo kaya pakambuko yan na aya ipentagun wallah abalas na lagid o inbalas o ay makna niyan na sanggibu aalim o sanggibu amyasyagid siya ko Allah. Masih kena lihat kuah-kuahnya tunjukian ke koki imam na miat titi dia turungan na kadi juga pemikiran apa istadi. Bitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam mautul alim mautul alam. So sa katawa tigo Nabi alim mawafat na ayat timbangyan na ayat na miyatay nagid na dunia. Sa katawa alim, amya wafat na ayad na timbangyan, na ayad na miwafat na gidnang kaya, bigyan na dunia. Magsatama umara'u min agli ilmi bi kalimatil jama' yakfur wa tatlukum ra'atahu talakan ba'inan inda Muhammad wa inda ahli fikr. O kung pamanintay nga, so sa katawa alim, ibarat nga piyaman eh, miyangin turagi alim. O ibarat totoo. Na alim na tigiyan manai, ikapamanintay nga sang kuto alim, na aya minisugat ka, na miyak kapil kan sa oras ito. Ibu kaya pamanintay nga. O, miyak kapil kan. Watatlukum ra'atahu talakan ba'inan na apamaling taan kasasakat tawa alim na miyat talak kasi karo mga sa tarong putok at talak. Upul ka pamanintay sa ulama. Yaman na niya na di ka di tepi. Puli nga pamanintay sa ulama. Yaman na niya na ano ni kasi taingara kung piyamanintay kasi guru sa marantaw kada ini anna dinong masukatan. Na miyat talak kasi karo mga. Oh, nada yung sa pagintawan na di ganun di sila. Oh. Pendapatin na inda Muhammadin wa inda ahli al-fiqh. Dia tindig no Rasulullah na gutin no langwan no malanta siya kan. Ya ka inugin ya ulama sa kanon na penagilay niyo ba kuno mapamanita eh. Tapi ya kanu piya kasasakitan na si sabor kanu di. Ako pula ko niyo pamanita ilang niya kala na aki suwetar kan budi kan bude sa gege dia kan di ka prasa rasay na bude dia ko niyo karon mamanitan de. Oh. Inano yung Nabi sallallahu inano isagita batigin naman istakhaffa bil alim yakfur wa tatluqu imra'atahu ba'ina. Matani mo madakala hukuman. Kita miyaw naroon na piyamaninta ang nakasuwaning. Satong. Na inibaba yan lang kaya kita batigin na manistakhaffa bil alim. Sataw pagkup-kup niya sa ulama. Kaman na tunay man na pagkup-kupan so simple na ka. Kenapa ka mapanida? Oh. Man istakhaffa bil alim. Sanja tao pagkup-kup niya sa ulama. Yakfur na mibili na kafir at igunabi. Ano di ka pagkup-kup ang ako ulama? Na mibili na kafir at igunabi. Watatlukum ra'atahu ba'inan
Na lagi dia mampu miat tanah kain jika Romanian. Oh. Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero yan. Agi nga yakati tiuba sa dunia na connected. Sulit. Ate sugunji. Matakon rin dito. Ate sulit. Bibidon. Diyan na kanunod to ini, oh. Talong pa na yung bibidon. Pangan gak ada bu? Oh ibu? Sama kalender nakata sa puno. Pangan po nga no. Nada pala ako ano? Akin eh. Ate manawa na. Tama-tama mo. Atau na betabul ko terusan? Alhamdulillah. Iman to na aya diskusyon tanong ng mga ulama. O kakagi mapapantag tanong na anim ang mapapantag. Ulama mapapantag. Yan nga yakatitiw ba sa dunia na connected ko mga ulama. Yan nga yakatitiw ba sa dunia na connected ko mga ulama. Ino to na anak katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam atigyan sayati zamanu ala ummati yafirruna min al-ulama wal fuqaha fayabtaliyahum Allahu bi thalatha baliyatin ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim والثانية يسلط الله عليهم سلطانا ظالما والثالثة يخرجون من الدنيا بغير إيمان رأنا نجيب إياه حديثه dia kayak mana dunia dia kayak dunia na ayah menang ang kaya dunia na ada mga ulama
Au pa makasudunia na bado yung mga ulama nasa tiuba na tena sa ula tiuba. Pendapat ini mana kaya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na inaluitan noon. Dengan Rasulullah berkataling umat tigung Nabi amasa umang umatakan. Yung ito saya at yung ito sa. Yung ito litera sa timanabatang sa. Na katiro ito ay sudyo litero na ganyan kamasai. Oy. Naso Nabi na ino sa rin, yung ito saya at kapagkataling umang. Ayaman na pagkataling umang nasi kumasaw Nabi na de. Pamana si pagkataling umako tunay ni Gauri. Pagkataling umatigi naman na kumang umata ka na Gauri. Agyan ko tuwa masa aayabong talian na sa mga pagdaw. Nayafirro na minala ulama iwal fukaha na tilikudan niran na pelaguyan niran sa mga ulama. Pelaguyan niran sa mga ulama na pelaguyan niran sa mga fukaha. Oto. Agyan tigyan man ay agyan mo to mga tao na pelaguyan niran sa mga ulama kedaan siran sa babaya ko mga ulama ako sa mga fukaha na tiyubaan siran wala sa talwa tiyuba. Oto, hindi naman kaya hindi ko ni kaya kaya katitiw ba sa dunia na ino-computer connected ko mga ulama. Kaya kaya computer natigin na andun natigin so pagtaw na talikudaniran ikagwadiran sa mga ulama na ikagwadiran sa mga fukaha na tiubaan siran wala sa talong at tiuba. Oto. Prileo niya sa kapaligitan na miya sukatak niya sa puna piyago po kagyugo kagay. Kagi sinimi na agi mo tuwa mayuroro wa agi mo tanang na ba isa po na piyago po na mata na kuno miya kasaludo mga tao. Kami similar sa mga bai, naad na misimilar bai, kapiyang si unsira, na misimilar kami ating yung pito kami, na lumiyan na kami, na yang ada 2 oras, na diya kami rampay kami siya. Matanong to ang mga bai. Ba't nakakapilala lang? Ha? Namiya ba kawata-wata, nakanaplo ba mga kamudan? Mga totoa, nananaplar ka kami, naging ito ang kinuha ko yung natarakan. Na nila kan lagi nga pelalag tutulid yan sa wata yan na bendo to pito ragu no na maragu. Tiga na pera ingan na pakadang na. Udah tiga na kede niyan siya na sa kanitong pa daga pa project na wera. Na siya ko tong patsauri ang adia Hilux na. At tigin na tarde ibento sa siya ka. Ay sara makada. Na piara niyan. Tigin na pagda ka. Pagda ka kung natigil yung iya ulamatan. Tigin na di kapira natin kini miya karani-rani mo katamuso promosyatan na liumiyarga kami ron na subira 20 kami minuto sa panahon kami ron mirampay lagi mo taro o kumbu batang ang nilabi ko paratiyan niyo kanang ayapin na kamara ni ron na 20 kami minuto sa nilalagyan yung kaya multa ka iran hanga na na-eskwila iran sa kuwan. Eskwila iran sa pampeng, nakagina multa ka iran sa kanilig curi ron, na di ka nakatanong, teros sa kuwan ta ka di, upod makanalagita ka na Pero di ganun ka lang sa kapaligitan, ang nabang ko dito. Apo dan lay sa kuwan, paman na kasundugaw yung kita naging kurso kastaw.
Andin natin kung nabi sumanga tao na palaguyin niran sumanga ulama. Limo Allah utala ka din na barang palaguy sa beto-beto ya. Alam nga nung kami didekat. Oh, ay benda tan ukay sa isa ko surga. Amin. Allahu Akbar. Ha? Natiuba ang sira ng Allah sa talwa tiuba. Pagkampangan ay tiuba kaya natin Allah na awaluha yarfa'ul barakatu min kasbihim na aya itiuba kira ng Allah na sukaw ya ganiran na kuin Allah sa kabarakat. Ibarat yan, nakangilu pa o. Ibarat yan na pirakan lumad. Pirakan lumad. Ato na betul mga bubugulay sa lumad yan. Pira isa ka lumad. Igana yan. Ato na bisagi mo to ito namin ini lagi bubugulay sa na. Narugyutin lumad. Saka box. Saka box. Ha? Eh baka na pag-isip na prango na daw makabasa ka. Oh, nabakot ko nga pag-usara na. Balikwan so di pagilawa na ad nakikigiraw nung ko na isa rosman. Saka box na saka lumad. Isa ka kuwan. Lumad. Na ako to, dito isa ka lumad dito. Napatad na ka sa aya di nga dimbasa ka na 10 ka lumad na andin ni kararangiting ako mga ulaman na did na bengkar o keragun amalakabu arwang. Sa ayam mo peki ragu na nakaw na wala na simbi di ka o inutang ka ang mga kuwan. Tibla. Okay, no, baka niya pangalaman ada. Kita mana ayah. Ayah makna na yarfa'ul barakata min kasbi. Kaya ka barakat. Yung betul na barakat mga bubay ko na yung. Atau niya doon yung na barakat. Ha? Ina ko mga watatano na di tanong di mentay na doon tigira may apipesa di daw ang barakata. Oh. Ang barakata ano pa na kaya mentay na mga wata pagod ko mga payupas. Oh. Na begitu sila mo payupas na ito mga kabarakata na sumamuso mga inchi na sisira ni nila dayo ko mga buntong mga kabarakata to. Kenapa begitu barakata? Oh, ay kenapa itu barakata? Kata niya barakat, ayah barakat na apias sana da kuwartangan na satisfy diba. Na ayah kena berbarakat na apias pan mayor ka dun. Na dun na barakat lagi mo tabuan na. Na ayah kailangan tanong na barakat. Ay daw ba? Pagkinig ko ka na panday tanong barakat. Ha? Na. Inali Allah udala sa Quran. Natigyan na. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Jadi mga jemaah barakat ino to na miyak kada-kada kana barakat. Oh. Law anna ahlal qura o pamabuot tigwalla ko su isa kay ngado. Ibaratay na lambang bato-bato. O pamabuot tigwalla gutala kasi isa kay ngado. Amano na marate sila na pira paratea. Wattaqaw na kanakiran sa Allah. Napatahna alayhim barakatin. Nalakaan na mikiran so pamintuanan ulang-ulangwan ang mga kabarakatapun ko langit nagulangwan ang mga kabarakatapun ko anda kung lupa ayaw betul yang ang barakat lagi ko tayo na doon ang gano'n upong ako man nakaulitan ako na barakat yung kanaga na upong ako man na yabu po nag-iatian na ka napagati nga barakat ka. Ngayon na kanaba ka pagkakampiyo-piya kasi kayo pagkakampiyo ka. Nada barakat yan. Oh, bitin mga ibarat yan, mga example yan. Na. Apiyak yung nga na nabulong. Apiyak yung nga na nabulong. Tapos na inuman na ka. Adi pa kang barakat na Allah. Nalangangan dyan sa nabaswa bulong. Yan mo tuwa tabalita. Nagyan ko tayo sa kabaso, kaya ka na panuwa.
Na umanogoy na paginumanga taman sama lang kasi siya kabes o kabelit. Na udi pa ka barakatawala na di ka buka kapiya. Okay. Na upaka barakatawala agi mo to abulong na sa satima mo na inuman na ka na minitayagan lagi mo to ko na. Panyagit ka. Ha? Gina ni sabab aya kailangan tanong na kang barakat. Oh, pag ninguwang ang barakat sa mga watayo, barakat sa mga kauyagan niyo, barakat sa kauyag-uyag niyo, pag ninguwang lauda na pala kanong tagubi. Amin na niwanan. Allahumma amin. Na, ikadua ko na itiuba ko mga tao ando din, ayamaan na niyan na talikudan iran, na ikabudiran sa mga ulama, na ayamaan na niyan na yusallitullahu alayhim sultanan jaira, napakin detuan siran wallah sa detu asalin buta. Atau ning ato itano sa gida to sa Pilipinas, okay? O kana ba okay? Medyo magingaya inutan umiyak kanali utang sa Pilipinas kapunan sa pamilya Marcos. Pada kami sabab kay Marcos. Iman to na miya presidente manawate enanan na iman to na minirampay sa ayaw tangtano sa World Bank na pipira din ka trilyon na utang na Pilipinas. Kapag man na yung ngayon tangtano na Pilipinas, na ibido na Pilipinas ay nagibido mo sa tauro. Sabi nga kala kala utang tano. Oh. Na. Yan na ni ikadua, ang itiuba ko mga to, nasintano ko ikatalo, kantano mga isigo. Ikatalo ko na itiuba ko mga tao, andid ni masa akararangitan iran sa mga ulama, na yukhriju na minad dunya, bigay iman, na amay din nakapakaawaan siran, wala gutala sa dunia kapamatay siran, na ayapun tagin wallah na makakapir siran. Wow. Ibarat di kan di berasabe, di kan di sembayang, di kan di magumrah, di kan di menai haji. Langon-langon na amal ka. Nakagip ko ka guli ka sa ulama. Oy, namiya ka na kay aman na amin ka sa karatan mo ta kana ya puntag no wala na din ka maftir sula ilaha illallah. Oy. Eksami mo na to, tiubo to Allah. Ando din ni katali ko di ka ko mga ulama. Sa may lo ka di pindiskas. Mai-emotional ako sa kaya patay imam. Oy, nakagipin ko mga ulama na ini kuni ka kanagin kaya mau dua kasi ko mga ulama kakagi ulama na. Pag tanong ko ang apakasurga niya na gusto niya matay kita no. Amin tanong ko. Allahumma amin. Na. Anto no ni piyakay baratan ko mga ulama. Anto na ipiyakay baratan ko mga ulama. Tingyan na Miyakay sa naad na sakata so Ali karramallahu ajha kung Nabi sallallahu alaihi wasallam mata na Peter iya na inisya kanatigyan manai saan to Jibril an ashabil ilm. Agi ako makatuna so Nabi agus Jibril na iniisya o Muhammad ko Jibril agi kaya antaw uno nang kaya antaw na uno ni deradat o ulama, ito ni dira dito ulama. Pakaisyo to Nabi ko Jibril. Tige na, ya Jibril. Ato ni dira dito bisa ulama. Oh. To na ini sibago Jibril alaihi salatu wassalam tige na faqala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah tuba liman arafahum wa wailul liman ankarahum wa abgadahum. Ayan ismagu Jibril na waya tigil hey Muhammad pag-isya kara na panta ko mga alimo, mga ulama na pagkito ko ang kurka asiran isindaw o mga umataka. Sindaw. Katali sindaw? Ira nyo benar-benar. Oh. Nama titi-timo tano sinadalay. Kepiliwa kadang tano. Oh. Kapag ngay berat, kaya timo-timo tano nagagawi. Nada na ito. Ito na, makapipiyagin mo niyo, di? Di. Owa. Ano ba nga pipiyagin mo? Di na ito. Namaka na ito, namiyade subag ka. Kita ka natin uminom. Owa.
Kepakai taman sa sinilas kami ada. Na ayat tigu Nabi ayat tigu Jibril amaba beloy asindo amaliwana umanga umatakan na sumanga ulama ande ni kada umanga ulama na miya bro suka begitu iran. Allah alhamdulillah dia enggak yang mga wata iyo di mamaganda sa Quran apakatitayan iyo mga wata iya ka isay niya kasasabapan sa kasisindo sa lembag betul-betul. Oway lagi di mamaganda siya kataw. Matang mga otan na kuwan. Mapaka penggota sa iya mga otan ini sa ilaba ko. Ha? Ay mana niyan na saan Jakarta taguan sandi lagi mga otan ang beberapa culing itu. Ha? Nah. Agi dia kata nung sinapan paginom sa ilaba ko. Oh. So ati ko Jibril sa mga ulama na pagkito ko na kami Muhammad wong siraju ummatika fid dunya nasira ni mababaloy asindo o mga umat ka sa dunia. Sira ni mababaloy asindo o mga umat ka sa dunia. Palagi ko tasong patay lalo niyan. Tuba liman arafahum na miyaguntong rey Muhammad sa mga tao arinispektuan yan sa mga ulama wawailun liman akkaragum wa abgadagum na ayam anan yan na ayadan pesendit na gupakadapanas na sanca tao ini kagudin na bukira rangitan yan sa ulama. Ito na palitan ng kumubiyan sa ulama sa akin na inusakan na ino pabagay gano'n na dia kaya kada kala ulama saranaw. Ladin aketun asaka taubu abaganon minipuwala. Den nasaka taubu abaganon miniperiduay. Ngay no na api ano ulama tablig. Maka tilingo bay kami ligod sa kami. Ulama markas sabab. Siya ko kinaman pagiga. Na ulama umpia party. Ati membro ako giran na. Oh. Ulama wakano lagi kaya mga salaf yung mga syaira kagilan na benar adi sila disisimbagan na magarya libunan ini ginawa eh. Kaya ka rin na miyatin mo kami sa Jamiatul Ulama na ada pirar ka ano yo kaya timo-timo kami sa kapiton na pirar ko sa isaw. Din ako tang isuriduin nga mo tuto. Sige na benar ya ridu niya kan. Tingin na ako na sunduka kan mapakita inyo ra kan. Okay. Gusto mo ya gitu betul dia sih kemudian nak tanto pangangargi kena ko kaya tingin ya buka getak mako sang ibu genar ketam na begitu wang ta tetengan aku ya tetengan ya gitu tingin dong ibu narki tingin natin ilapit ko tenta kan ay mana na gitu ay sa ulama na dibuding gino sa mga ulama para tayo ko niyo siya mana di ka pa po mga ulama na sa mga uji sila di po pawala. Oh, ibarat na kata miyang usiat ako. Na miya pasad na miyang usiat si Muhammad Hashim. Na miya kang bida kami. Na makapasad kami bumang usiat na miya kasupa ka kami na di kami di magatwa. Na so di mamamakinig na sira ni pupawala. Kasuma ko naman na di ginawa. Nayaman di ba kami betutugan na sa mamadaglalataw. Yun tayo mga ibarat yan. Na sababsan na aya pa kaysa na inuat tigiran aswata akan na kabaya ka ng baloy alim na di kabaloy alim. Ato ni mga ukitian. Lagu anto ni kapakalalabi o ulama. Pabagin ko niya kapakalalabi ulama. Pabagin ko niya o. Inito ko na mga apo yun. Napaka mga diniyo ba din. Ay man to, namiyan ini man to Pilipinas. Baka pa naman na ka mag-eskwela sa wata ka na makapasad na mapumasan yan muso ka pagilubog mapumasan yan. Ano niya mapumasa? Makapasad ka sa maestra na may ka sa 500,000 buka-buka ka kuha sa item. Na may kapasad ka sa criminology. Police ka. Sikap niya ka pa sa kagayan. Okay, naudi ka lumilip sa 500,000 na di ka rubugin kita. Okay, maulama ka. Namakisa ka mga batya, sayang niya na ayat na minisulat na surga ka na surga misina ka siya maka. Mapiyasa wala mo, di?
Allahu Akbar. Nah, ato na yung bidaan umiyak ka na amiya pa sa diyan na sa gutom. Dahil mo. Ako sumiyak ka ito amiyang galabagyan na pero anak koneksyon niya na Quran. Kama na anak to diyan na. Anday effective mo. Oh. Tadi ako tayo amana ni naming galbag sa miya kala na galbag na dawid na dalilian. Isaw na de to diyan. Ako diyan mo taming galbag. Api biya kay kita biya pasagi na kanina na. To diyan na pamagay ganyo eh. Inano yung nabi, inabi sa kitab at tigyan na ang ilmu afdal. So ilmu na makalalabi. Mina na amali adi so kadakal agalabak. Ino to ati kong mga ulama na pamakinugan niyo eh. Lima tima na milalabi yung ilmu sigo galabak. Panganero na tigyan. Ang ilmu bigayri amali ni yakun. So at tigyan, so ilmu na pwede kaming galabak na pagkaugupo. Ibarat yan na engineer ako, na maestro ako, na study ako sa walay. Pagkaugupo so ilmu ako no di. Pagkaugupo nga nasa mo na ka natin nagigigil mo. Kati aso taksi yan. Kati ang kapuro yan. Kaya siminto na ka na 1, 2, 3. Isa ka sa kuwa siminto. 2 ka sa kuwa patid. 3 ka sa kuwa grabos. Dengel ba? Pero so ilmu yan na may rogo. Miya ka muli sa miya ka nalakuan na. O, na. Tigyan. Wala amalu bigay ilmin la yakun. Na sumat tigyan sugulbak ada ilmu de sabutun apa ikalaian na di bupa ka gibun na. O, di pa ka gibun ibarat yan. Na tomya mata ka sa Quran. O, na miyata mata ka sa miyata mata ko sa Quran miya kapito-pito gawin. Nakagidid na buong taritin. Den na buong tajwid. Den buong tartin. O, ito na natirimano. Ha? Ano yung tiriman? Din na ba niya nung gugunas? Apiasa ka na pa ka nung na diyan magkasibutan. At apias ka nila kung batin na diyan tigil-tigil yung litero. O, ato na yung gulas siya. O, yung isa na sumingo sa pantang. Ramadan itu, Ramadan. Nabi apa itu lakar kado ayam ya imam nasi kita kadi basir. Ini buka tawan. Atagawiyaan. Nabi ya imam na pitig la wera na sa kani pwede di unyo pa pag imam magawan. Seminaran na sa kanamay. Pragaw na ko. Ramadan ba? Ana tigira na way. Na do pag ayam ya imam siya gito na mata ano ko wala. Kaupa makapukay berat sa kapalalawin eh, kabutiin na maguna di suplay. Mata na. So pati ha, di ginawa. Di ginawa ko pati ha. Natumatanda ako, tingin na, di ko na ko siya kinisip eh, na di bubuli eh. O ay, kadi kami di kakatido. O. Kaya bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wala, dalin, amin. Kata ko na, enjoy na. Ay, mabukap si mga to, nakanaba, amin, amin. Oy, nana, sabi, marami ka lala, Ibrahim, Awa Musa, yung pasad ito. Ano yung matag yung mga pasad. Oy, pag inumo kami sa kami, at umiyaros kami kung wala, tingnan na baba ka di basir, kapag kasi nga nakamubay. At tingnan mo kaya din. Tingnan ka na, anak ko ba sa kasaging utang ibsig ka? Importante ang kinaniyat. Natingin na ito na ipiniyatan na kao ni gubo. Api ang ka na nakay niyat, gubo. Tingin ka man mas tumutingin ka sa kulguwa, mala na, tadi dito, kaya mata ka sa Quran na, sundo piano. Sabi ismarabdi ka lang alaladin, kaya oriano na, yung tinatanan na Ibrahim, Awa Musa. Api ang ibiyatan natin sa Quran, hindi ang mong sabot. Api ang manaraw na nunay ka kay di nga kata ni Manasik ul Hajj. Nga kata ni Manasik. At ang yan ang kami ang apnay kadirano. Api ang manaraw na nunay ka. Ipanay di sa bro. At inariyo na biya basta, ay manat yan na basta sumunod ka sa ihram,
Sikano mga bina, sumiyakap na ligan, may kasunod sa ihram. Ani kasunod ka sa ihram, na di ka pa kayo mga baduti sa buga per-per ka, di ka pa kayo ba na mabadu tabug sa ulo nga, di ka pa kayo ba kapangano ko, di ka pa kayo ba, lawan naman na di ka pa kayo. Oy, di ka pa kayo o ba ka pamadud sa pamumulang, alam mo naman sa ating manibarat yan. Nabadutan na ka pamumula, nalimati man na pamumula, na miya badutan ka kubing sa musdali pa. Oh, sa musdali pa. Na di ba, baka kung ano sa araw pa, na musdali pa. Nasi ka sa musdali pa, nasi ka no pagiga ko mga grados. Ha? Kung ano lipas. Na namang utan ko kayo ko na badutan na ka. Ati kaya sukara naging niutan. Nalimati man na utan. Naging utan, limati man na utan. Na ayaw ko kakitari mo may kadiga, naging utan, limati man na utan. Na kubay na ka, limati man na kambing. O di ka ba hindi makabing na titiriman. Ano guna yan yung ipinay ka di ka, din titiriman. O ah. Ha? Naapi ang iyong mandrago na ano may kakagini sa pro. O ah. Nagito'y maratiyan. Mas tumus so may tuwa galabak, ama ka aatod, adi so mada ka lagalabak adi, makatod. Na. O tiga ka sa bagas, nato mo sa rice cooker, adi, sabi nga so aging kaya petindo sa niya kalalakawa, kadi nga katani katino. O ay. May isa na namimiyatay sa ubay mo ito. O, nataminindo. Naso to so niya kalalakawa na, penudulan na so penudulan na. Kawa, tatang na kan. Tinagari. Galutong ka na nakara. Amargasip man eh. Tigil na. Yung mapagdalayaman. Oy. Muntay ka. Oy. Muntay ka. Tigil na inong ay ni Kristo. Tigil na ad na kaya paman na miya ako na. Miya sima-sima yan na. Miya sima-sima yan. Agupan niya ni Pulalan. Ano yayawakan mamu. Oy. Hagiging ini pagumugi yun ragan. Hagi ako mapasa na. Piyan na buwan yan sa raon na saging. Oy. Raon na saging. Nakagin ko matitid na ako, na pero man yung mga lulutiran, tigil na namin titig yan na nagyati, ang mimbo pa na inong hindi pag-una. Tinawaya ki, aun taon. Ino niya, nakagin ko kuha niyan sa mga raon na, din na video yan ang kukuhan. Tuno to so kuhan, puwadita. So puwadita. Di pa narinig na. Dahil na video ko puwadita. Okay. Natigil na ibit, gusto na din nung nakamapikatin din. Nakati ano may malima ko. Kung naging bituruan, lagi po dito. Okay. Tigin na tulang nung nangyari ni Mbulia Bugas. Tigin na gikitay mo nga, malam ka. Api adigan misiwaw. Okay. Baka kisuldi, api ang iniya kalalami ang pasadigan. O puno sa buto na din lagi patagi. Lagi dito. Wala aman ubigay ni ilmin la yanfa. Api ang niya kalala amiya pasad ka na ami kaga ilmo na di. Dito to. Kailangan na katep kasi ayo ako. Basta tinda ka sa mga tao. Natalo ka ganda ka Margas, natalo ka galo ni Natalo to. Nao patakaganda ka Margas, napatakagalo ni Ig. Pwede na diniwaya. Naulay makagutang, nalay makagalunig. Naaya katigo ni Ron, nabi na dumi-dumi di. Kenapa paka-perangan? Kambali pa na kuha dito. Ay. Dito. So, gina ni Sabot, lagi ni Mambu. Kaya nakuha namin dyan, nadi ni Pamangdo. Mahablang ka. Mahablang ka. Na isa ka kilo. Na isa ka kilo Mambu iig. Dito, misigitan ako, karena gue mahablang ako siya tayo. Tayo, ikadua at tigwe, maana niya na mga ulama, na ala ilmu, bigayri amalin yanfa, wala amalu bigayri ilmin la yanfa. So at tigyan, so ilmu, ano diniwayaw? So at tigyan, mana iso, ano to? So at tingin, so ilmo ada agalaba ko na papakang gaya guna. Na so at tingin, so galaba ka ada agaw ilmo na di, no? Di pa kang gaya guna, na ito naman example yan, ito na ibarat yan.
Nanagit lagi yung kutakuan, ibarat na sa tulang, di ka ni maninidang anak pagkaki ka, na di ka nagkapat sa kanuda. Di ka nagkapat sa kuwan, lapad. Di ka pagugupasarama ka dengan sa tulang. Ha? Di ka nagpagalabak ka. Pag-i-appear ka pan, pag-i-appear ka. Away. Nasara makatitiniga, di ka, ayakan na ating mo siya na tulong ka sa lido. Ha? Totoo. Dari ka na ba ko? Kami igapan. Di pili pa masalan. Tingin nalo yan nasagam ako. Ha? Pakita kayo nga sa apoy. Kagursokan. Gursokan. Gursokan. Koto. Natulak man itinayusan. Tingin na akuan. Tinda kami sa spaghetti. Nakuan. Nagigidi niro. Dan yung pangaplulukan. Na din no tunggal mo ka. Di kuan. Di pa masalan na. Nalango lang wala pitero iyan napala pale minggu guna langon miya suwa langon miya belum kaino naso ilmu na api adiga pinggulabak na asara magaga diga di makatero na pagangid na guna naso galabak ada mau ni ilmu nang galabak ka ni punta subuh nakadika ka na magrib oy kadika ka na magrib nabelingan na kasuwanay nga na sabab sa den na sabu itu ka natigasakan lagi manaw siya sa kurente ka pirang ni kiwi sa lasurigo. Oy, na pianaw na ka na mipung ba ako mipung ba Alas City. Na tebul kay sa beleb pino ka mabubuleb na. Oy, taman ko sa toilet na pianaw na kam sa dancing light. Oy, agi ako mapasa tira na ginjuating ka. Akan na ba ka electrician? Namiya naw duga. Natingin na nato ni Yeso tingin na naman nilitaw. Orang pakandara na. Ang tanong si baka sino-sino. Kaya paka, buwaking beto. Mata ko na disira kung niya na bisa kawalay. Dere na miya nambang walay ka langon grounding ngayon. Na api ka na manggil na baka na udah sabuto nakabinasaan. Ito na siya buta no. So kayo kailangan tanong sa ilmo. Kaya kaya ilmo na apya ka miskin, na apya ka pobre, na upuno ka mata gusto ilmo na niya ka puro-puro kay daradat. Niya ka puro-puro kay daradat. Lagi din, ibarat example yan sa akin. Bagwata ka bato-bato. Nada ko na, panganigan niyo si ina ka na buwa, makanabar ka ng lubang siya. Ha? Okay na, isa-isa ka mo. Aba na, diya kaya tao sa kaya ranaw, namiya ka niyo siya, tingin na patakatawa magaryari na may mga rumasirap na pata magaryari ang buboy. Namimibota na sa katano, dito yung mga ibaratiyan. Na, bakusin na agilid, bakusin yung bawata. Ha? Ati-api, so mga walin yun na di gataw na nila na may pumibilin. Ha? Ato ni sabab makaunto na ko si, nakanabangan ni Miyo, ito nakagi imam ako. Nakanabangan ni Miyo, ito nakagi ulama ako. Nakanabangan ko si Miyo, ito nakagi guru ako sa Marantaw. Nakanabangan ko si Miyo, ito nakagi maranaw ako. Kaayam yun, ito na kasi nakagi na ilmuakan. Nakorek di? Oy, ayam yun, ito na kasi na ilmu. Oy, kawin na ilmuakan, nakarami dinuga ko niyo si Tengah pa. Pumang niya kiyan. Oy, penulis ito. Jadi mga ibaratnya. Ayah dia pakan gigi nawa itano pala kung sa ilmu. Ha? Ino to. Nasa kani mabubuli ama yun, nasa kani mabubuli mga wataakan. So lawan ano niya sa buta na ilmu na paguta na karkano, nasa kano mabuna di mo di panimon. Ayah miya gunto nga wata nasa tiari ma iyan jowa siya talok siyan. So masudan niya tari masuwa siya talok siyan. Naramig miya tayo na din ba niya miya tunay ni? Miya sogat. Okay, si tanong magoy katalo. Ayat tingin na ikatalo kapakalalabiyo ilmo na al-amalu lazimun wal ilmu munawwarun kasiraji. So tingin yung galabak na importante yan na misisita tanong yuti maknagi gotoa yuti maknagi utapitero yan na al-amalu tonoto al-amalu lazim. So tingin yung galabak na ipon kay kailangan tanong yung galabak. Maka
makapasad ka sa kuan, elementary, makapasad ka sa secondary, di nga nilubog ka, nakapag-study ka, nakapumasa ka mga ano tabo, nakapagsulat ka, nakapag-study ka, ano, paano kisig sigurado mo? Ha? Importante tanong. Kaya kailangan tanong, yung gutuwa, ato na ba ini na kangilubog ko? Nanajim, importante. Ugay na tingin na ayang bidan, yan ang gusto ilmo, na ala ilmo munawaron. So tingin, so ilmo, na kanabamatag importante ka so ilmo na munawar. Badi ka na Madina ini betul na Madina tul munawara. Ha? Ay betul na munawara na upamakakuha na pagkapunan na sindo. Oy. Pagkapunan na sindo basta a ilmo na umanga tiro na sindo pagkapunan. Oy. Lagi jangan upama. Kau na dia nga kapag makinig yung raja, dia nga miya titid na ulag. Buwan na miya nagayura ka na di udi mamanita. Ha? Buwan na miya nagayura ka na di ni pamagantang. Buwan na miya nagayura ka na miya ng puro anak ko. Buwan na miya, pikiran niyo din na ya, kung kung ano matatago na uman, mapakasadila ka niya na namon ilmo. Oy. Basta ilmo, na lagi na no ay mananian na makaibaratan ka na ilmo sa lagi ng perfume. Agya nga na ilmo, na lagi ng perfume, asa din diya mo tama may perfume, nasadap katagwen nun, na naulang ng mga ubero na pagkabo kong mamutian. Di ba, kurige? Pagkabo kong mamutian, na sumamu sa ulama, nasadap katapian nun, na magpakasindo niya. Koto. So, gina ni sabab, agiting bidaan, o galaba ka gusto ilmo, so galaba ka tigong labi, na misisitaanan. Okay, na ayang bidaan niya galabag ang so ilmo na sindo kasiraja lagi do solo. Ano ni kasolo ingawon na miyele nga so pagilay na ka, miyele nga so kinu ka, miya kilala nga ipagubay mubay na ka, katawan na ka so pagududan na ka, katawan na ka so pagigay na ka, sindo. Ihira kaya tago nga sa ilmo, katawan na ka so do pataktir na ka, katawan na ka ni pag-usap na kakatiro ko matawa, ang katawan na kato ni pag-usap na kakatiro ko kamudaan, katawan na kato ni pag-usap na kakatiro ko deto, katawan na kaso pag-usap na kakatiro ko nabedeto, katawan na kaso pag-usap na kakatiro si Ikop, kararangitan na ka, katawan, basta ini ang lango-lango na di ilmo yan. Oy, kaapi antay nito pantagin na madagi-daging jumatiro yan. Sa kanagatingin man ina, buti nga, basta kaya tingin na pitiro na kan na piyatay minipuntaga kan na puno ko tumanag nada ilmo yan ngayon no api pa man na api minipuntaga na si ina ka api minipuntaga na si mama ame kaya pitiro na kan api kita minipuntaga kan di kailangan na atau niyan to niyan ko mga lukas tanong ayaman na kandato na taritibang kasutaw na ayaman at tigilakan dito na kumpasang kasuingid na taritibang kasutaw. Diba, Gia? Okay. Ayaman at tigil na kapagigid na kumpasang kasuingid at katani kumpas. Okay. Diyan mo ta kumpas, naibitan ka saya, diyan mo ta kumpas, nautayon na kasi na pitiro yan ano ka makasasanguro. Tingnan na siya makasasanguro sa sibangan. Natingin na ka, natingin na may itang ko na pag-utaraan. Natingin na ka pa, natingin na siya magkapag-ubagatan. Natingin na ka pa, tingin siya sa sibangan. Giyot to ay kumpas na sukipantag na ka kung mga tao na kailangan nakatawan, nakaantay, di pupantag ka. Kumpas sa kaswingid yun. Nakuri kayo, di? Okay. Ba namin ninyo ako pa sa one kuwan. Ato namin na One Direction. Okay. Doon nilita na ako pa sa One Direction. Kaso kung pas na umano katingaran na maalin. Okay, kadipindi sa sigura na yung kuwan na umano kakuan na tutundong niya na tayo kapantagan, nangyari ka ditero na naging mamu na pagintaw ka sa dunia na kailangan na makumpasyon. Okay, ginatominingar ka na, magpupantag ka na, sila ka na, sana ko pag-usap na ko nakatero. Tengar na ka pa na, milipantag ka na, siyama ka na, sana ko pag-usap na ko nakatero. Tengar ka pa na, milipantag ka na, si karumang na, sana ko pag-usap na ko nakatero. Tengar ka pa na, miyaw sa miya pantag ka na, so mga pagari ka, sana ko pag-usap na ka nakatero.
Gyuting maana mga watakulay, aging ko to ayamanakan dito na kumpasan ka sa iyo. Hindi na? Nato na manitality. Kunitality. Taritibang kasutaw. Mana taritibang kasutaw na senggay na kada yukipentag na kakisulutan. Senggay na kada yukipentag na kakiimam. Senggay na kada yukipentag na kakikarumanga. Senggay na kada yukipentag na kakumanga wataka. Si karumanga. So mga lokasaka. So mga pagaring ka. So mga siringan ka. Tingin ka minsan, makadua, makatalo, bagu ka, baba ka, na ayaw mapya ka pagito na taritig mga siran. Baka binibigyan mo. Ha? So Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Umar ibn al-Khattab na yatinigin na an aqul al-haqi walau kana murran. Ayat tigu Umar at tindiga ka na putiro mo sugunar api kapaitian. Oy. Api kapaitian at tiro na kajugunar. Okay. Na pagino ka kanwaya kabaya ka na sa kanila suwa iyo. Pao na sukpita ka na gugubila ka na sa kanila suwa iyo. Miya ka tiro na lagi din ng pangalo. Abi pura pagkas na kaso pangalo nakatawan na ka ang dating doon na ka. Siya po dito. Oh. So katero na basta patero ka na kailangan nakataw na kasubtero na ka. Ato na uno ni tao akataw niya subtero niya. Na ayat tao akataw niya subtero niya. So kapamananawir kita no. Ataw na kadamada ka na rumiritan sa lalag sa kaya doon na mabeto-beto. Ibu si sari pada mak anak na dito tu. Ha? Na ayaw pembetuan sa tao, akataw niya yung petiro niyan, na ayaw maanan niyan na matatago ka sa kaibat. Kataw niya kaibat. Gimana katiro na lagi di kau dumagan po sa sokotarang, di ba? Ha? Nakagi lagi di kau dumagan po sa sokotarang, na kailangan na supetiro na ka, na bastaad na mapiyaw, na dairikan ka, na bastaad na marataon, na pangilay ka sa ukiti ando manaya patiro na ko to na di marinayag. Ito na katiro aro sa kita di prinegin. Ha? Pama na ano man na gira ko na pangungusya to gira ko na diri ko. Prilay ako niyo ano pa girawa? Ano pa na pangungusya ta pagkino na pugusan niya na giyo ta tuli tai. Oy minit taya ka tai na gito na mga gitit betul na mga kuha na mga katiro dikit-dikit pakai. Oh. Ano nga mo katero? Adiyo mo takatero kapi kasakitero pa ma. Napa naman na maringan na makaukit ka sa leader mada akasakitan na siya buti ng bibi. Oh. Ay so kurang at tigit-tigit na sagad mo po biglang na inam na. Wah gitu. Pamana pengusian tak nakasutaw na sujud kasakitan. Atau niya tuloy yung kasakitan. Mela niya so Apo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Apo Nabi, tengaran ng Apo Nabi, so Hussein. So Hussein, nana, mga bote niya susarip, na susarip na erang katanong niya berembud. Erang katanong niya berembud. O pa baka kilaruatan na so mga maranaw, na si tanong makapupong Hussein, Apo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh. Naso Nabi, so Hussein, nabi kebedes. Meron ba niya gawa bedes alok matua? Nabi ang kagagalido. So number 1 na imuli number 2. So number 3 na imuli number 4. Natututakan ng Hussein. Tambah sabab sa api ang panribet na ganyan nung nakarawitir iribet ka kabagirata inon yan. Di ba? Yata nung nadiwan na so mga mbota nung nabi. Nagusurat sa logo. Ganyan nung nakarawitir. Apa mga sir kita nung na hindi ka nagahap. Niyak lidag yanan. Gitu na Apo Nabi. Ngayon nung nakagiya, aso Nabi sallallahu alaihi wasallam, ako suya maanan niya na mga buwatan yan, na maanan niya na mimberi sila ng mga duat, na mimberi sila ng mga tablig, na mimberi sila ng mga pangungusyat na suputiro
Pero unira na tatag nira sa kaibat. Oh. Tatag nira sa kaibat. Miyati tanto ay mana nila kapumangdewakan. Ay pumangdewakan naging kayo kita kapangusyat. Oy. Apya so ko na no milalay ba ko wata ka niya. Apya na paganagu. Naliyad daga na ulama. Mada na ulama. Apura ka sa ilmo ko kita katero. Natigil na miyati mo sa kagigay katero. Napananggilay nga na mga maday ni kagimuta ka sakit yan. Oy. Mga maday ni kagimuta ka sakit yan. Nakagyan ko makakuha, natatanda nga no Hussein. Ganyan nga na isumapar ka magkirata. Tinaw niyan. Oh. Naya siwa yan nakagyan ko mapita, pagkabidas na niya yung niya duloks. Nakagyan ko maniyaw niya duloks, nakagyan ko pagkabidas duloks. Tingin na ba po, sa kaman siya po nabi. At tingin na daw, wais, kaso Hussein. Tingin na wais. Naad na baba di ganing gugaan na bunga bupa ko na magabdas. Then tingin gugaan ako. Oh. Anak tingin na wais ki, aduh ako kulaya. Sige yun na. Na. Niya gabdas pipene na rin siya no natatantangan ulo sa. Gibis iguan. Kapag gabdas. Oy, namiya ya sulok sa. Lagi ako magabdas na ina rin siya nun pipene ay nipun roon na miya tanong sa kapag gabdas ulok sa. Ada na bon miya tiri Hussein. Amal ka mo. Oy. Ay naman oh, yan na ni sabab, upo nga makato, upo nga makailay sa tao, aayakatiro yan ang mga diri. Adi niya nakataon, so kita po kung katiro, dahil natangkad nga na dahil sinapa ilmo. Dahil doon sinapa. Aya pure, wamay yu'tal hikmata fakad uti akhiran kathir. Aya kailangan tanong na ayakatiro na nawang ano. Ay dapat oh. Ay gira ko na namiya mga sakit-sakit tigatiro na kuwan na si ko adab na miya po kasira no. Ano man na adab wo gama, di ba? Oh. Na ato na ikapat o ikalima. Na ay ikapat na tigo mga ulama an ilmu maqamul anbiya kama qala alayhi salatu wassalam ulama ummati ka anbiya'i bani Israel. Suat tigin so ilmo, gi kapato. Suat tigin so ilmo naginan itin tigo mga nabi. Suat tigin so nabi na pitiro yan, ulama o ummati kaambiya'i bani Israel. Suat tigo nabi so mga ulama ko mga umatakan na naging na ng mga nabi ko bani Israel. Sama no to na siya mo siya gigakatiro nabi na basta ulama na ayadura dati na dura nabi. Kada po kung mabitero tiga ka na respeto ya ko niyo kasi guru sa marantaw na nabi yo. Ano mga nagumada? Diya kaya kailanay binunawat at tabi natin miya ka piya siguro kami nabi-nabi. Ano ba? Ay pitero nabi na kaambiya bani Israel. Lagi dibuudara dito mga nabi ko bani Israel. Na ato na ikalima. Ayat tingin na ikalima abantuban o anda ilmo yan. Na al-ilmu sifatullah wal amalu sifatul abd. Na suwatingin so ilmu na sifat wallah na sugulbak na sifat auripan. Ato ni ba na mga tako na adi balay pangkatan ko sifat wallah gusto di sifat auripan. Ni madang. Sifat wallah. Al-ilmu sifatullah wal amalu sifatul abd. Suwatingin man so ilmu na sifat wallah nasugulbag na sipatan na manusia. Na, aya po rin ko sa niya, kapag ilay na ka na oras tanoyaw, nagi so pitero ka na Anthony, okay, tayo na kabakabayatan na suwatatan ang beluya alim, na kabayatan na suwatatan na beluy na makalangag sa Quran. Gino ka, gulo sa maranto, paano yun? Paano beluy suwatay ka na alim? Paano gingawata ka na milangagin sa Quran? Natiguya maanan yan na nabi man arada ay yahfada al-infa alayhi ay yulazima bi khamsi khisan. Sa tawag man natigo nabi, kabuya yan na makanain mo. Nasiyapan yan ang kaya lima. Nagigunsi yan. O ay, pamakabaya ka na makanakain mo, nagigunsi yan. O kabaya ka mamu. Hanggang pagaling ko nakapsuldo ilmo ko tao, kapag gini-gini di. Napagang pagaling kapsuldo ilmo ko tao, kabaya ka na, mali kami lang agiras, kanong mga tami yan.
Abi, bilang yung Quran mo gan. Uway ka nung na. Uwa. Now, abi, bilang yung Quran na pag ini Panginoon Nabi, na basta tawa, kabaya ka, sunod ka so ilmaw. Uway, na salatul layl walau rakatay na minti na nga sukat tahajud at tigu Nabi, api ay bumiyaga nga nga uman kawin na dua rakatay. Uwa. Na minti na ka ito, nagyuto giti mga pinto ano ilmo ang kapsuldi. Ay pag na Peter o Nabi, pinto ka na kapsuldi ilmo, nakatihajud. Apia, walau rakatay, apia dua rakatay. Nasa ka no, mga wata, may kapkunos ka na ibarang, nasa ka na hapiz ako, lagi na ko niyo. O ay, senior ako niyo, may kapalangan ako sa Quran na 1990, doon ka nagnugutaan. O, nayaman na niyan, na, aya pa para ngayon na kanina ko pilangan ako sa Quran, ano man yung nagalipat, iya ka nun. Ito mas niya ko, kauman ko, iniptis niya, minadua ka Diyos. O ay, na ano man yung pa man na kagalipat itaw. So sa kanino pa, mayap tiro na ka nagiginawa ko. Ano na, kaya pag alas 13 na miya ginawa ko. Nabitero Jude ako, naswitis miya ako, nakayakin sa gubo. Nagyan ko, tanwa ka Diyos, na bagi-bagi, na kung ano rakaat, 10 rakaat, na makapasad ako, na pagbagan na subo. Mo na niyan, napakatasmi nga mabuustad ka, na lagi nutititaya, kaya ni sakap ka na. Gina tarutan naman siya ko dun. Ba niya na ato na binin na ayas yan na anak ka naging utaki ni Moray sa nakaw. Naging mabuko ato na binin na nanatis mega na piya ka subat-subat ka subat-subat. Owan. Kumira, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Hindi sumpat ko na suwati ni Juan Sito. Ngayon, nakakisumasa na kami mumuray sila. Ayun mati, lagi na, no kabaya nga ibarat, na sumudul ka sa ilmo, na panama na maringaw, kung nga magugo, o mangoy na makatirig dito ka. Ipinayo nga bisi ko makatawa, subo. Na, ikadua tigo Nabi, kasuldo ilmo na dawa mo lodo, o kabaya ka, mamintin na ka sa ilmo, asa ilmo na sumudul na ka, napagampaga ikadua tigo Nabi kasulda kang ilmo na mana maring kadin na lada yung amadidil mo abdes. Ngayon na ayap lipat ka na so, pilipat ka. Susintan. Panagalipat ka na hindi pa kapasok. Yung taka pikiro ay daw, mata na tigil man eh, gusto na hindi ako pilipat tawal lo utala. Namiyari ba ta karo, di pilipat suwala. Ayaw magtiro ka na, udi ako lipat ang saitan. Kaya ka pilipat yung saitan. Udi ako lipat ang saitan. Kung hindi rin na yung udi ako lipat ang wala. Diprinuwi ka sa wala. Kung ginawa ka sa wala, bukos ka rin pilipatan. Udi ka, ano ka yung ginawa, udi ako lipat ang wala utala. Nyo mo ito padunabila Musa. Amin di bagakyan yung sada. Ang kanay Peter yan, tingnan, wama ang sanihi illa shaitanu an adkura. Kaya tingin man ay Musa, nakialipat ang usuluto, doon tingin na luminipatra na rawar ko shaitan. So shaitan ipilipatra ka tanong. Lagi ito, para ibaratan na sumunod ka sa ilmo, lagi doon pagatin sa mga burda, pagatin sa mga eksama. Ay, api ito na pagatin na niyan. Pagatin sa tulagin layar ka mga kuwan, Burma, Aisan. Pagatin ka sa Aisan, naging mga lalanian. Lalayo na ka sa tahajud, kaduna, kailangan na lalayong ka madidilma. Ano? Abdes. Tayo. Ikatalo, tingin na kasunduin mo ko daw na at-taqwa fi sirri wal alaniya. Panama-namarin ka na napagailer ka sa da na so kalakakakuwalan na istidi. Ani gira ko na malaykana ka, ay gira ko na pagailero. Mata ne, gira si sawanay na perfect isabaya, na makapagiligan na tinaduguya tao siya. Burbura pagilero ka ta. Oto. Gira si sa brilay ako mga watatano mga ragaw. Dahil gira si sa ikin, na grabe ko mapika ko, na makamasa kagaya na pisilay niya. Kabay di may lesyo bukyan na hatoy. Matas. Napiyo na pisinga niya, na pisinga. Kabay di may lang kaya pasbiyang niya pa niya.
Lagi tahu. Kaya nakan na adla pedekas ada pedekan na pagkalakan juga Allah. Oy, basta ada taruh ibarat na sika kudar pada tahu na kedusa ka. Napipikir nga do kedusa ko. Ibarat lagi do ka silpon. Lagi do ka silpon no prilay ko ni mga otak ko layong. Lagi do ka silpon. Natomiyawag ang kaso ginawa nga bagua mama. Oh. Tingin na si Umi ka ando. Tinatuturugin sila. Tinakapakaya tumoga ko. Ito na so ikutugot tawag kilita sa ulo niya. Oh. Video call. Kapakaya maka-video call ta kada sa museum ika. Oh ay. Sabab saging ko ta, pwede ka saging ko to at takwa pisirri wal alaniya. Ipagkalakas wala balagi dua na pwede ka sada. Na iya petero na ayo. Kedusa ta sana. Allah bitala. Di ka pakay. Kung bakarangan tawag, tingin na di mo pwede ka berpiya. Apa yang dia pergi lagi ni? Dah dia pergi lagi apa? Bagaimana ni pati aswala na la ta'khudhu sinatun wala. Now, swala pergi lagi aku dia. Masih kaya kan swala di sini aku siapa? Ini betul ni malayo lo. Ha? Itu ibarat ya no. Na yang mana ni na puna ibarat na madaran kau nang anak-anak na pergi sada na so kana kana istidi na so ilmu na diri ka. Diri sini kau tu. Nah, atau na ikapata kasulda yung ilmu. Adi palutun no Nabi sallallahu alaihi wasallam natingin na ayyakula littaqwa wala lisyahawat. Aya ko na kasulda ko ilmu na basta kung ka na aya apipikan natin para makabegra ko na kumakabalagi sumayang para makabegra ko. Kaya mana niya na para ato na binin na para may kapsiminar ako na miya katagategas ako. Pag inom ako sa kapi na para na kanunawigan na kumabuti sa Quran. Kung naman namaran ka na basta kung ka na yung maniliat ka na pag-usar na kasigo. Ano ka pag-usar? Sigo ang gama. Kakan sa kainom. Naipipigil na ka na para makabugira ko ka. Naupo na ka kung ibarat na. Gina ni mapipigil ka. Ibarat na kung ka. Uy, bismillah. Wala barakatila na kumiyang ka. Oo. Kaya mana niyan na ugay na suka ka na pamakin ko niyo wayaw ka. Kaya pangapas sa dehudin. Na ayaw ko na pagkararangi-rangitan walang bitala na malay kakak. Oh ay. Mata berarti ako yung anak hadis saya. Oh ay. Yung tapi akan betul niyan na. Oh ay. Atama sa napad na gumiura ka. Oh ay. Napagkara ng itang na naluwa. Hagi sa mga tiyan tanong. Hindi yung mga tiyan na kanina. Tiyan na kanina. Dimpo ka na. Istilim na tiyan na kanina. Hagi tititinigan na kanina. Ira ko naging ewata ka na sinura. Awat tatano lang mo. Nahirap ka, natigil ito, nahirap ka, nga namiyakit ito, nakagiguti pipigar na kan. Kaso tiyan, natalo ka kwarto. Isa ka kwarto sundo, isa kwarto suig, isa kwarto sa bugas. Paano ka man lang kung nalito? Paano ka man lang kung nabugas sa bubudo ko? O makaginawa ka? O ay, na yung mahugas o, kung na makapasado ko, man, namilipitan sa igoon. O ay, natingnan ako na, awili nga, tingnan ako, ginakasaw na, natuwatiyan na ka lang, betul na. Oke, kakagi api ya saudara Pak ignatia gue kapan ja kiuning. Oh, lagi tiba ibarat yan. Na yang igira ko na ke kana pala mana maran ka na aya peniatan na kana para makabugar ka pagusan na kako. Ano? Agama, okay, ikalima. Aya ko na ikalima akasulad agyang kana na ilmo na penaman na maran na kakon. Bile ko niyo. Aya ko na ikalima kasudyan ka na ilmo na pinamanamaran ka, hindi ka kapibilagin sa siwak. O ay, kaaya man na di ka kapangamurais, nasa lililipan na yung mga kuwan. Yung nga na, saan niya kada kalangi pa na ka na, kada kaliran. O ay, yung nga mga ngipan na kasi, tunyo na bimitirong. Tuwatigin, so paglatalata na ngipan yun, nakigubilingan na ng saitan. Ano ka man yung mga pamaganda, kapunan na ro. O ay, eno kali mga suruya nga po na bro, kakagisi pa rin sila ni driver na. Oy, na ayating nabi kasuldo ilmo na kailangan na makawin ka sa siwak, na kinirong na saya, agyan nga na nakasiwak na kada ba yung mapipigero na ba nga pumara sindi. Kaaya mapipigero ko siwak, na pagaliro na sunat, na ikan mo mapipigero ko siwak, na andi kekan niya saitan, agyan ko tabawa siwak na ipkala ko saitan. Kita bau niya na. Saka biya kapira ko kay mi pamangdong. Asa ka mga babay kulay.
Lagi nga na mga bagyo na kuha niyo ron ang mga nasunat tiga penanan. Away, ang mawatan ta penam yang butan na mawid ka sa tigapan. Anyway, tigay na kagi mawid ako man lagi bubukitan na kanakuan. Kayo na betong sulak eh. Di, kenapa Peter Nabi na tigapan na Peter Nabi na saan siya tahu ako man sa tigapan na yang betar semua bedosian. Na agil kaya pa ka betar ka bedos na yang benih yang gedima. Oh. Aya atugu niyo ko mga bagyo na siwa. Aba sawi dan iso siwa. Lam dekat terkanu so setan andi ni kabuan yang ko siwa kana ditirus kulawas yu. Ipker kalke yang siwa. Oh. Dahil kay jana na upuna ko makakuha sa siwa kana putu-putulan niyo. Oh. Ayaw mana niya na adman na siwa kami ang kanalibo. Lagi ko ta mga puja Saudi Arabia. Manay po. Oy, lagi ko to malabo niya, nagitip ka na kakuan. Tip ka na kasaitan, ka na matikapan. Oy, dia ka nakatawan, ino ka na natikap, saitan natikap na di ka tikap na para muna sa kambiyo. Ako kapuncit. Ako yung mana niya na panininda ka. Dan daki ko kunin ko no saitan. Aya Peter nabi na siwa, na inshallah na naman. Musawira ka kanu na sanja pagkaso ka kanu sa siwa, ka nakuha kanu sa siwa ko. Natatanggol niyo ko mga bagyo. Oy, di ba, lagi diya katas. Napakatalo nga potol. Nasa sa potol nililipan ako. Oy, naayakap siwak ka, nada kami ang pamaras, nababiyakap ito punugoy, nada ka mga pamaras na yan, nilikul kanun. Oy, na di pagupis, na maaron. Oy, sa ino ba tiyo? Hindi na ni sabab, pagningo ko Allah Ta'ala, asyang buti wagi kaya ta'li makarkano, pagningo ko Allah, agi kaya di karkan di ka prasa-rasay, nakasabo pa niya kabiri niya, panayakan ng biri ulama. Ate penawata niya sinaysa, benip ko sa nakakuan, ituwa ka ng buti sumasabang. Ada sama kau man, ada sa, di makataling mo ma. Alhamdulillah, ayay na yung kuro, natanto-tanong niya kadagdagan na. Kisu na isa yung walay kadiin na napakatakan siya sa puro. Kita guna to samay ko punta no mapanopay bata ka para tenu ne ko punta no tantuan de kan lagi kaya puro ikadiin na nag-usap tanong na nego katagudo na sa speaker. Bata de kada mo di sini. Ako pa maka mati mo gi kaya minutan mo subrat teluga to sa tao. To na kami dyan to teluga to sa. Bata no di na ya ka edi mo lagu tada ka nabubukal no. Bapak makay dara tanaw ka din sa buwan lang pagkawida ka ligay ka din ano ba nila kumintan sa kuwan kakabiniway okay nasababsan na aya kataw niya to ni keso kasi kajimir Hasan kadiin na saging kaya dito ni seminar na umani sa kataw ang makasulod siya walay radaya sa kataw ang makasulod siya na aya ba na siya nagaparallahu ang ladani kal bayti walau kana dunubu maksar min zamanil bahri warakil asdar sa katawa makasulod siya yung walay niyan. Bisita. Ulang walo mabubaling siya walay na paneri nila ano Allah. Kita, pinay ka na rin nagagawin na kada ka natang. Nakunang, kitong iwe. Allahu Akbar. So gina ni sabat pa biyan tugakan. Nagukiyong gratakan siya walay ang seminaron. Paubu kataw yung mga to so argang kaya seminar yung tugin niya tabil na walay na. Ibetat, yung ko pagi budi kata bisa seminar awalay. Lagi kita ko niya lagi mutakan ini bana. Sabab sa kita na mutaman na isin tano lagi kaya sekretary general tano doon na mga question na minitexon. Ay kay ginakuan na so mga membro tano sa Manila. Datarya lagi dato Ismail. Kay ginakuan na mga question nila na pagkokit nila sa tunay ni chat. Na penubagan tano ka nakalive tano. Sama na na benar siya kumuntod siya lembag batu-batu. Na pamakinig na kuiraro sa Metro Manila. Ilalay dira niya. Kada bagi mo Metro Manila. Taga pa kaya saan niya makakukong ng mga taga Bahrain, mga taga Makkah, mga taga Madina, mga taga Saudi Arabia. Pwede sila manabati makabutay sa giyo kaya tayo betami man to. Gito. Bala question niyo, pakisir yun. Sebagai tanong to, ano pa na mga kalangapan siya? Wata ko lang, pagkakapagay pakalangap na kanya yung ito ay niposto. So, lang ano di pagkabutiya sa Quran.
na i-approvean ang opisina ang Anarauda. Ang Panginoong ano, na talong gawin ito. Why? Away. Ito na ito sugawin yan. Salasar Bahar. Salasa, Arbaa, Hamis. Kamis. Alaw, di ka pa na makabatian na suwanat alay mataur ka no. Ayaw, tatalong gawin. Yaman na niyan na umabuto, tunaw na siyan. Alaw na taman sa alas 3, napaginiwan na sa oras. Ako pa makamagaganiwan, ako ano pa kabati, nagyuto pa nga, mangdaw ako sa tajwid. Okay, di ka pa kayo ko pang dawa, di ka no mga tataw. Mga midi-bida ka no. Oh, ikadwa pa ka nakaptano saya, okay, na ame ka di umat, na miyamang ni sa seminar, agyong gotowa, ito to? Haji Suwalay Haji Nurhayna. Sambu. Haji Nurhayna. Nurhayna, na miyang ni sa seminar ko Friday. Kapipita. Oh. Kapipita. Ha? Nangawata yan. Yaman na niyan na nabiyang ni sa seminar, asimiyang ni sa Anrodo. Oh, nakatawan tanong, yung ay lumba ka bato-bato na piya, sudah membro sa Anrodo, natunay gini niyo gila ni mga pamilya niyo. Oh, napos siya di membro sa aking kanino sige, mga opisyal siran. Kasi mga ibarat yan, no? Na amay ka Friday, mga otakulay, upan na tayo niyo, oras yun, na Friday ko kapipita. Kaya man na nakanaboto matas, katiter na maling tanudi. Kapag ba ko mas kita ko? Napagpunta ko 9 to 10:30. Isa oras sa gumidiyo. Ay pala, yaman ay seminar tanong. Ubaniwan na ni Patio. Na, uriya na ya. Napiyakan ito wag yung yamay, kisagin kaya sekretary tanong, uban na question na mini-teksyo. Kapag kaya ibarat na, silang mag-isama nila sa Akika, nasa pada, so saya kapag Akika, nasikon na pagkalabokon sama nila sa Akika, kay maraming siya so kuwan, kapag sa kambing, nasa pada handa, nasisa ingad, ako so mga padagalabokon. Di ka na Akika, na apiaan yung beli, importante na masumbeli. Kaya man na Akika, na ginawa ko ba sa ik? Kaya man na ik, nagita pagkita ka? Oy, nagyan ko to Akika na apiaan yung beli, nagyan ko to mga putino sa Manila, pagkakika. Nagpapakiyatigin na so isaw na siin, na so isaw na san. Na mas number 1 to, kami katamon so may pagigida ka kung katatagon ka na, may kataam ko Akika wata ka sa mga tumaninga sa ingin. Mas number 1 to. Okay, next. Inosomyatay, miyata gukukubor, upama ko naraka, baso dun sa badan niya ni kasiksa. Inuigiraan na miya kakasosor, na pagkalot sa kubaan na miya ilero na tulan o di na bukada din maalin. So tao amiatay si kukuban na kaya din jabuli sulawas yan na pinutuog dito. Ay apsiksaan na suniyawa. Suniyawa niya nipsiksaan. Na sulawas suniyawa talo diniwa yaw. Suniyawa na sulawas na naging ditaran. Sana kau sulawas yan o sunday na. Kami kita ka naging 8 taon. Oh. Di ka pa kay sulawas yan sa dunia na ganyan sulawas ako tiyanoy na. Andi ka tagugap mo sa dunia, sana ko manalawas ka. Andi ka patay nga, so lawas ka na kinanipay. Makatinig so ano nga na mauri, mugagap na sa sana ka lawas. Aya apag-interviewon na suniyawa. Da labuto nung kuwan. Da labuto nung lawas. Ayaw maanan yan na so, ayaw maanan yan na niyawa na ginan, ipag-investigar na, guginan ipakanaraka na ginaman ipakasurugoin. Okay, next. Ba marata sub kasusun na kumalot ako ba? So, kasusun ang kilutan ako ba, ibarat yan na kumiyalot ka no sa kuba. Nanay kami naman yun sa, di ko takiyalot yun, na anak kuba, na timudan yun to, na transfer ka no. Oo, transfer ka no. O, mano, din na ukit. Din na ukit ka, din na kinubungan. Oo, namiya susun yung wag yung mutakubo. Nakuha niyo ron sa tolan, napululubakan sa kalibungan niyo na kadua. So, dyan tero atolan yan, nakuha nun. Okay, namakuha niyo ron lang, naging utatolan yan. Okay, namatago yung sigutigo nun na sako. Nakilota ka nun, na-transfer yung naging utuwa. Tolan yan. Uban niyo labat, yan utatolan yan. Makatilig, so ano ka na mauri? Nag-YouTube man ipagitu, at mulit man naman siya. Okay.
Na, next. Assalamualaikum. Alim, ipagisa ka ng tunay mga pipiyasura alala yung pambatiano, maugat ago. Nanto na kapagaya pagalot sumaugat. Pagalot, kapaya na di magalot sumaugat. Magalot. Na. Ayaw ba na di pagalot na so kuwang kurban. Na ikadua di pagalot na so sumusulot sa ihram. Oh, na ikatalo di pagalot na tutulog. Oh. Okay, na sumiyat na sumaugat na ay pakaysin na ito na mapiyak ng gatian niya dito. Way, gitu. Oh, na so maugat na aya ini advice so mga ulama ul ilaj na basta maugat ka na aya butasbih ka lagi ko tuwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Basta maugat ka na giti tasbih ko maugat. Yung ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. So Nabi Yunus Nabi yan ang iyong tao sa Diyo. Oh, ay naparay barat na suwata ka. Nayamanan yan na lumiyo na pagkanin suwata ka na di ka kirase. Di ka pagkagidam. So, manso, ikadua question na kapag kaya sumugit na kapag kaya magilot na kapag kaya magilot, mas mo pa na alutin niya ka para may kambutan na yung may kukurado. Oh, ay. Na, next. So, aki ka, napianto na oras, maalpas ko pitugoy, pianto na ako. So, aki ka, na ayaso natin na pag pitugoy, ikadua kapitugoy, ikatalo kapitugoy, na malapas ito, nasad sa oras ang kapagagiganian. Okay, nakapagay ito, okay? Nayapan mo labi na basta pagagay ka na kasuwata ka na makatago ka, kaadna ka na, pakapagagay ka ka, hindi ka kakapta na napas ka. Okay, naupo ka kapantagi ka patay na kapagay kasuwata ka. Agay lipatan na ka, nabakapal ka na ka dyan, ano nga na mo, hindi ka na makakurti ang kasuwata ka. Oy, makapukumo ka no? Oh, nasoya mga niya nawata, doon na kay amayan, na ganyan mo pakapagagiga. Na ayapan uwan, wag mo, nasa ka, ada makapadama akikaw luksya, nasa kay pagagiga sa ginawa mo. Oy, para akikar ko to'y ina ka, gusi? Ama ka, okay, next. Perenganun suka pagaluti ron. Gitu, Ano? perenganun. Uy, iba pagalutan na timbangan. Oy, ano ba alot? Tagupawan. Kaya panuan na upaw. Upaw. Agupaw. Kaya no, sulang wanubukwata na pagupaw no, nakagyan ko tabugyan na palayan na jis, kagugusuldatian na ina. Nakuha no to lang, di mapiyaw bapagitaw suwata, at yun no tumada. Asakit. Okay, kasi ito mga maagmuto ko, igwe suldatian na ina. Na may report na panuan wag agyan na nanajis sa ulo niya, nakuha niyo lang. Okay. Agupaw no lang. Kailangan na ayaw bugyan na panibugudo. Luto bugyan. Malam magsulo niya, di... Nadi kakuha, hindi nakapakatigas sa mga saulan. Mga saulan, mga saulan, ibarat yan, naputuli ka din sa buko pitugawi, nakaputula, napakitagulo ka, di mo tabu kami ako, no? Napakitagulo ka kinayan. Nabitin ko sa kurang kahara mo. Na namatang inayan, na may katunggas manuso bubuwatagan, na paki-aloting nga, paki-upawin nga kung mga eksperto, mga eksperto. Na maupaw ro to, nakuha nga so itatapugin na yan, ipagumano. Ay, no. At timo-timo ka, natago nga ko kiloan. Na upumuot ko kilo, na 1 gramos, na yargo gudawan, na patangibu, nakibigay nga so patangibu, kung mga miskin. O di mo tubugan, nagyutoy, hindi uwan yan kasado nga na mo riyang kutabugin. Okay, yuting continue. Ibaratom niya lepas upama kagup. Na irilang katanu Allah, kapitero nabi, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata' wa nisyan. Dua tiga jomang umatakan na inirila kiran sudiran katawan. Paman na karibet taniran na gugi mutuwa diran katawan na inirila kiran wal. Mato na dir kanun kirila kay ni siyo kaya to kawan niyo. Wa to mo din yu siyo. Okay, na doon na pa kay siyo ha gitu gusto kaya no. Na okay. Anto na gitwa tigiran na igira ko na ibarat na pinggurita so loksta kami ibarat na niya wafat. Na o kuno tigian o de ibarat pa pera ka di ka kuntong tangan para de tigian na ay baka ibarat na ito pagana ka tas de pera kiyo. Di na to kisik sa upam. Okay lang na miya ka panubay ka or hindi. Siya buta ano to, basta ang gawin na niyo sumiyate, piyang utang, nasalaw nga mo kapag apa siya na may ako maukuban niya.
Owan. Yan ang sinarita mo, di ganun pagana, basta da. Basta da di ganun pagana. Ngayon no, naupangutang ka no, na apya pa na kaya desisyon na nataw ko surga sumiyatay na basta ano tang amirabay salad na dinuto pa ka surga. Pabakabay din after gito ako. Owan, gitu. Na upmano ka ba di na naba sabi ka, diba niya karatay? Baratay, example yan pa man, na magari si Jen na si Nora yung magari sila. Oy, nanamiya patago pa si Jen na. Naya na pirake na si Nori, natingin na subi yung mapasin. Oy, nadabaw to karata ang kaino, nakagiya so tamo kay Nori na tamo kay Jen na. Ayaw marata na so ibang kuha na. So may ka sa tamparan na ginawin ko sa pariguin siya. At ikaw lagi, bang mapasin ka para sumayaw mapasin sa mga situ, mga proa, paggawi kami. Bila pinakatingin na da, kanay no ka, mau maso duwili, nasa keting yung atabang na nabubur ka di. Mata, dito ba pa kayo? Baka siguran mo natin ba ka? Okay, nadiya kita mo dyan, Biden. Saka mo sabihin na basta namatay, ada, nadiyan na kuha. Bagaimana? Sana koron manubab kontribution do tiga-tiga diminjan. Kontribution do tiga-tiga di baka dua. Tiga di baka telo. Kaya mo piya ka haram si ko kapag na paganero na baniw pangutang. Na ikadua na baniw tekaburun. Na ikatlo na yamana niya na baniw sara sopira kumiyatay. Na ikapat na ayamana niya na baniw tandua aya bua kapakap sirgo na talo goy pito goy. Na upuniyo na no pigar na miya haram. Ayaw pipigiran niyo na kapag sidigan niyo ko loksiyo na taman sa sigan sa dunia dini ni pa kasidiga. Okay, nagiti din yung kanwis. Ubaya buat titiligan niyo na tominibor kasotaw. Na talogoy na piyagan na nga. Piyaga tominibor kasotaw na namagoy na piyagan na nga. Tominibor kasotaw na pitogoy na piyagan na nga. Tominibor kasotaw kaya gaya na miyawan lugoy tira nila ka kaniya na nga ngayon kayo ni pagkalapas. Okay, daga makaumagugawin na. Giti haram. Di ka pa kaya tinugas kaya tumindo na deteluho agama. Kaya kapag ka kumiyate na din sa siga sa tao sa dunia, tao ka sa dunia, nasa jakap nir ka na di nga di pa kasid ka sinakabusin. Hama ka. Nada na question, tanong mga nuwa, may kalapas. Okay, nagugatan o nang nitanong ko Allah, banito lipati, sana sa Ardo Kamis na pengadisyon na register ka, no? Ada sila mo pa-register? Anda ka Hild. Madrasa. Okay, kuminuat ano kung sarom sa madrasa. Na ada antay registeran. Apa sira ko? Na iman to ang belingan na di kanot makabubaling nasa di pa kabati na register siya din. Berarti keteda namin sa kanot na. May minero na kami din. Ha? Na. Pero hindi makama di pa na di. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Ya Allah, panginamir ka ya Allah. Agian kaya mga boi di penderay nun sa kapked ni rasa agian ka iya mga kanili mudami ang mga taalimat ay pundong meron sa agama na panginamir ka ya Allah akasaba panai sa kapakapo upang kataniran ko surga ka ya Allah. Panginamir kaya Allah, adik kami penmakam belaglag, na palapalaya kaming kading maapi, na palaya kaming karina iya Allah. Ayamala, na panginamir ka asulang ulang wan, umiyawa patra kami, narilaing ka, kisiran lang niya Allah, malagiluin na ami, ami, pagariami, wata ami, rilaing kasiran kami ya Allah. Gip lang kutua pagariami, amia rasirkan, mia rasais kanyan, sa dinya dikasirbisi, sa giyong gaingat, asi, Haji Abdul Fattah imamamiyanan ni Allah imamamiyanan na gupedenan na uluan ng mga mujahidin na pagninamir kaya Allah aso ay mana ni na kinipagintaw niya sa kiyang kay agama ay panapulit po sa namya tiruyan na ipisirbisyo akan sulam umurakan si ko kapaginggan na bentiyaring bangantiyaring may Allah na pagninamir kaya Allah buluyang kasukuban niya na naman ang surga kaya Allah. Ya Allah, pagninamir kaya Allah, gayong kaya lembag bato-bato na pamulaan kasi isulin ang aparatiyay. Na pamulaan kasi isulin ang akang giginawai. Na pagninamir kaya Allah, ba napakatataling mo nakatiw ba nalida sa nakaw, nalintingan ang kuna. Gayong kaya ingat na gusto mga pamilya na ni Allah. Ya Allah, pagninamir ka, gayong kaya turugan na gayong kuta babayami. Na gayong kuta pagariyami si Haji Amir Hassan, si Haji Aina.
na pangninamir kay Allah sabab sa inusari ra nagyang kaya turugan nira sa para kuwag mangka na pangninamir kay ni ya Allah amakapitan nira na ko kakiramperan kumapuro apang kata na surga kay Allah makisang kapanira na ko kamapian nira na ko dunia agus yung mga watain agus yung mga luksiyan na mabaluyayaan hindi giran sa ginawairan walang wano pagkaanti o lalang wano pagkapina sa sangkay dunia ya arhamar rahimin ya Allah tarimang kasupang niyami dan lagi juga tatarima ngakupang niyo Nabi niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin amin alhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itang ini mereka